Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mahigala dining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga lagad manghigala Reverendo Padre Edwin Academia Acab mag-uban na usab kaninyo sa lain na po nga edisyon ni ining atong tulumanon sa kahanginan. So maayong mudto na kanatong tanan mga higala, no? Dahil hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon mga higala, no? No, ato day nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ug nga manusab ang atong mga kaigsuonan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya, no? Sa ato day nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, sa atong station manager, si Father Rama Ata, ng atong mga kaigsuonan usab nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Hala, no? May mudto na kanatong tanan. Ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay panglawas ni ining kamudtuhon. No, ato di ay adlaw karon nga samtang adlaw may higala pizza 27 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Ayan, no? No, arita mga higala sa kining ari kita sa atong CBCP News, no? Cardinal Luis Antonio Tagle, Pro-Prefect of the Vatican Dicastery for Evangelization, leads the Rosary to pray for the health of Pope Francis in St. Peter's Square. Padayon karon mahigala, no? Ang mga pag-ampo sa tibuok kalibutan alang usab sa kaayuhan sa lawas sa ato ang talahuron nga Santo Papa, no? Kasamtangan karon manghigala nga naka-confine siya, no, sa Fratelli Hospital dito sa kining Vatican, no? Padayon usab karon ang panawagan, no, sa tibuok katawhang Katolikanhon nga padayon kita nga magrosaryo, no? Padayon kita nga mangayo, no, sa kaayuhan usab sa atong talahurong Santo Papa didto na sa kining dito sa kining Vatican mga higala, no? Ang Santos Rosario gyud to lead Rosary for Pope's health in September in St. Peter's Square. Si mismo gyud ang ato ang talahuron nga Arsobispo sa Manila, no? Nga nakabase karon dito sa kining Roma, si Cardinal Luis Tagle maugid ang mulid sa Rosary nga ipahigayon karong adlaw didto sa nasangpit nga nasod alang sa kaayuhan sa panglawas atong talahurong obispo. Balita manghigala gikan diri sa atua, pro God must be pro nation, says new bishop at ordination on EDSA anniversary, no? Mao kini ang pamahayag usab sa bag-o nga napili nga obispo, no? Ang bag-ong napili nga obispo atol sa matud pa kining anniversary kagahapong adlaw, no, manghigala, no, February 25 sa kining didto sa Manila Cathedral. So si Bishop Rufino Siscon Jr. Presiding bishop, no, sa misa nga napahigayon kagahapong adlaw sa may Manila Cathedral, no? Si Bishop Rufino Siscon mao ang bag-o nga napili nga obispo
sa Balanga, Batangas. Maukad to mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon o padayon kita mga higala sa atuang nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Ato day nga tinbayaon usab og mayong mudto ang atuang mga kaparian, no? Labi na gayon diri sa Diocese of Dumaguete. Ko sa akong mga classmates, no? Si Father Obing Masyon dina sa isla, ug manusab si Padre Adame Hiramis diri sa may Himalalod, ug yung manusab si Father Tonton Arnaiz diri sa may kining Batinggil. Ug ang akong mga classmates usab dito sa Cebu, no? Si Father Joseph Anore, Father Peter Necesario, Father Omen Mahusay, si Father Kipling Agravante, Joey Belsinia, Melton Medida, Rosdel Noel, One Rosaroso, si Monsignor Tingting Angkahas, ug nga manusab ang atong igsuon nga mga kaparian dito akong mga classmate usab, no? Dito sa may Maasin, si Father Samuel Papa ug si Father Samuel Papa ug si Father Dodong Cordobes, Norberto Cordobes. Nahala, no? Padayon ta mga igala sa ato nga mga pagtimbayak, no? Ug maayong buntag kadaton ta. May mudto diay. Hala, no? Padayon ta ari na ta mga igala sa ato ari kita sa atong Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karong adlaw. Bisad og way nangutana. February 27, no? February 27. Saint Gabriel of Our Lady of Sorrows, no? Bueno, kini si Saint Gabriel na tao kini siya ni adtong Saint Gabriel of Our Lady of Sorrows. No, kino o ni natawo siya ni adtong tuig 1838. Namatay ni adtong tuig 1862. Unya taga Italy kini siya, no, educated by the Jesuits, and he joined the Passionists, ever popular and cheerful spirit of prayer, love of the poor, consideration of the feelings of other, exact observance of the Passionist rule, as well as his bodily penance, contracted tuberculosis, no, and died peacefully on February 27, 1862 at the age of 24 in town, no? Saint Gabriel of Our Lady of Sorrows was canonized on 1920, no? So usa ka balaan kay nga pare mahigala, no, si San Gabriel sa Our Lady of Sorrows, no? Kung sa tinatsila pa ni San Gabriel de la Nuestra Señora Dolorosa. Hala, no? Padayon ta mga galas sa atuang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Kumusta naman kanong pulding? Ay, okay ra kayo ko pa dahil wala radyo ko problema. Okay, no? Aran nata sa ato ang hisgot-hisgot sa ato mga pagtulunan. Padahal, sa Biblia, dunay duha ka Santiago. Kinsa man ni sila? No? To St. James. Of course, dunay Santiago Mayor, duna po'y Santiago Minor. Ang una gitawag og Santiago Mayor, ano man igsuon kini siya ni San Juan Apostol, ug mao kini ang giputlan og ulo didto sa ni Hari Agripa ug patron sa Tanhay. Gitawag ni siya Mayor kay siya man ang unang gitawag ni Kristo. Ayan, no. And then duna po Santiago Minor, no, ikaduhang gitawag ni Jesus, nya igsuon pud ni siya ni San Judas Tadeus. Died a martyr's death, gituklod siya gikan sa ibabaw sa templo, no. Kini si Santiago Mayor Apostol, giputlan kini siyang ulo ni Hari Agripa. Pero kini si Santiago Minor, gidala kini siya sa kataas nga templo o gituklod. Okay, no, padayon ta mga gala. Pader tinuod ba nga adunay duha ka level sa paghukom? Of course, adunay number 1 is particular judgment, no, nadawat nato sama ni Dimas, no, nga si Dimas automatic yun iyahang judgment sa Luke 23 verse 23, miingon si Jesus kang Dimas, sultihan ko ikaw karong adlaw
adto ka sa paraiso uban kanako. Sa to pa automatic ning iya ha, talag sara kay ning makadawat og particular judgment. Kalagmitan gyud is general judgment, no? Sa Mark 13 verse 32 to 33, apan walay nasayod kanusa kini moabot kadtong adlaw, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang mga anak, ang amahan lamang mao nasayod busa pagbantay o pagtukaw kamo kung wala ka masayod kanusa kini mahitabo. Muna gitawag na to og general judgment. Ayan, no? Okay, laing pangutana. Laing pangutana. Pader, aduna ba duha ka klaseng pari sa Katolikong simbahan? Ko, aduna. Dunay diocesan priests, no? Ang among mga vow, ako diocesan priest man ko. Ang akong vow, obedience, chastity. No? Obedience ra ug chastity. Nya duna pa yung mga religious priests sama sa Recoletos, mga Jesuita, mga mga Salesians. Ang ilaha pod nga mga vows ani obedience, chastity o poverty. Nga dili ni sila makaon og mga properties. Ako makaon man ko, no? Makaon man ko. Nya ang akong authority ang sa kining diocesan priest, ang among superior gitawag og obispo sa diocese. Sa kining religious, ang ilahang superior gitawag og Father Provincial. Mahala, no? Okay, is it true that we have obligations as a Catholic, as Catholics? Yes, we have obligations as Catholics. We should know and explain our Catholic faith, and number 2, we should defend our Catholic faith. Ayan, no? Klaro ba? So what are the obligations of a Catholic? Number 1, we should know and explain our Catholic faith. And number 2, we should defend our Catholic faith. Ato pa ato yung panalipdan, dili nato mudi ta mutugot nga panamas-tamasan sa mga laing relihiyon, no? Is it true, Father, nga dunay 2 kinds of priesthood? Ang tubag ni ana, yes. The 2 kinds of priesthood are ordained ministers, no? Kami no, mga ordinado nga mga kaparian. Doon na po common priesthood, no? Kining pagkapari sa tanan, no? Sa 1 Peter chapter 2 verse 5, madon kanayon kini, panuol kamo sa Ginoong mga buhing bato nga gisalikway sa mga tao, no? Apan gipili sa Dios ug nga giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang pari nga muhalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. No, sa to pa dunay klase dayes pagkapari, ordained priesthood o common priesthood. No, kitang tanan, no, kamo mga common priesthood mo. Okay. Hari na tala aduna bay duha ka klaseng pagkapari. Okay, ari na ta. Father, aduna bay kining pagpangalawat ba? Pagpangalawat. Pwede ba tang mangalawat outside of the mass? Tubag niya na, yes. Adunay duha ka klase mga paagi nga makakalawat ka outside sa misa, no? Number 1 is kung moapil ka sa kasaulugan sa pulong. When the mass is not available, nya dunay kasaulugan sa pulong. And number 2, kung magmasakiton ka o nagbantay kag masakiton, nya dunay lay minister nga nagdala og viaticum, pwede kang mangalawat. Klaro? Nala, no? Dinhi na lang una kita kutob. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban kanako. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.